pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa mapusultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Valentine's Day ka na itong tanan, may gala. Kaya man naman ang sinulog, o karon Valentine's Day na sad. Believe ba na ko ng event na to, no? Dagkan nyo kayo. Gikas Pasko, bagong tuig, sinulog, and then, karon, umabot sad nga Valentine's Day. Okay. Unya, don't forget, asap kita. Always say a prayer. Mga ganun importante, may gala. Okay. Pero ang suwatan po ka na itong atangan ng pagtagan, no? Pinadakan is usa ka lalaki nga inunta magpatawag sa nga dandan o kinigibuhatan og duwa sa radyo ni Jay Badayos kaya po may gala. Kay Ksunan, ani ang atong sender, si Dandan. Kini ako problema, maunibahin sa kong asawa. Kay kanunay bang makakitag away? Ambot, unsam ni siya, eh. Sa una, di man taon ni siya, palaaway silang daga pa ni siya. Ingon mo guniin dagan sa mga pahintabo. So doon kong tanan, ha? Sa diyang daga gulitao pa mi. Diin, nanguyab pa ko ani niya. Ang saman, wa kasugta kagabi ini Glinda. Wali tay. Wa pasugta. Salamat kay iya kang gibasted. Tay sa doy, nalipay no kag wa kusugtang linda. Kami niyo una kay ko tay, gusto kong kitang liwat. Oh, parehas na. Kaya ako sab, gusto na ko makakitag apo. Wala ka nung lipay magagibastig kong linda. Mga kung gusto nga laing babae ang imong uyapon, ha? Di ko ganahan na ng babae hanak ng Glinda, nga imong mauyab. Oh. May imong masawa, di ko ganahan. Ano man tay? Tungod kay nginahan-ana sa buhi pa, grabe ka pala away. Halos walang silingan na iyang kudrahon. Lahin is Glinda tay, lahin ng tong iyang inahan taon. Bosa, di yung kumuhunong pagnuyab ani niya hangtod sa hangtod. Nahigugma kong Linda, nahigugma ko niya tay. Hey, sporting ka naman, usab. Asa ka? Bisita ko balik Linda tay. Pita kiliboy. Ayaw lagyan ng babayhana, ayaw ng kaliwata. Ikaw ba tay ba? Walasun, ikaw may tagdag di mala tingalin ako? Mo tingalin nga dugay ko gisugutan ng Linda. Kay mag-ampo baka di ko sugto na niya. Ay, pita gid ni moy. Bahala ka. Umisita ko ron niya tay. At tuon ako bay kukoy. Doon naman to sa isista. Siya ako playugot sa kong kanta. Usay buot mo, ipasabot. Ako siya nga ranaan tay. Masinalik, sugton ko niya, pinaagi sa rana. Uy, amaw. Wala mauso ng harana karon, uy. Moderno na karon ang pagpanguyap. Harana. Ay, kubalda. Panahon pa ng mampun harana. Sos, diskarte mo rin ako tayo, kubalda taon. Gusto naman ko maminyo. Gusto naman kakamakapo. Pusa ay ko baldahan niya ako diskarte. Hey, lahala. Kana magyod kang babayhana ang gusto mong uyabon, bahala ka sa buhay mo. Yamat ka ba'y Dandan? Ano? Bida, di yun ka mo surrender sa mo pagpaguyaman ng Glinda, no? Lab kayo na ako gana. Dapat ko.
Di pa na. Alala, sige niya. Sa may... Oh, imo siya ranan? Oo. Ikaw may doon na sista diha. Nya ka maom sa gamduyog. Kuyugi ko, bi. Diyugi ko. Ako ras Glinda. Okay, way blima na amigo ko ta. Akan dyan ta. Kuha sa akong ako sista. Human mi makapraktis kadiyot si Baykokoy sa akong katahod. Anang ato ni Miss Bay ni Glinda. Aron ako siyang haranaan. Kaon lang, tas bayan lang. Sige, bay. Abay. Unahan na lang, bay. Abay, mao na na. Ang padikan sa akong bation nga akong dutong yun yung kanta na ko, bay. Ayaw, mata. Forbida, no. Wala ka ba tayo kulbat, bay? Pabation ko siya sa kong bandano'y tingog. Wag yung kurba eh. Kung papatatot, eh. Ay, doon lang tayo. Doon lang kita. Sir, man. Sorry, dili ka. Oo, ready na. Pasahin na yun. Bato, pinapos May sikuting-kuting na. Okay, pasahin na niya. Sa akong pagmata Yawa. nakita ko Di ka ba yun? Ang langit ng sitla sa bituon sama sa'y mong larawan ang kaanyag mo walay sama ay daiglinda unsay akong mahimo sa gugmag pagbati ikaw ang natimban timan kutob karon timan nga kining tanan matuman daiglinda dungga kining nagsangpit kay dadun ko ikaw sa himayang dayon. Yawa. Bay. Bay. Sa betul bitana mura magalinog. Ibon. Ay, ni abli bitana bay. Okay, kay katayo bay, okay. Ay, ya. Abli bitana. Oo. Si Labit ate. Si Linda nang nambukay na. Suka na Glinda ay mura mo uyog ilang bay. Siya tuod na. Tungkol sa kanta mo gwapo tingog ko. Nay. Pa nang Linda bay. Uy, dayon mo, uy. Ay, sige. Sword mo. Oy, Pa pa din na bay. salamat. Ay, mapahiyumon kayo bay. Mapahiyumon kayo siya bay. Sige bay, ato na ko bay. Salamat sa imong pagduyog bay. Salamat sa imong sista pod. Salamat kay bay kukoy. Mapahiyumon kay si Linda mi padayon ako. Ug dili tiyaw ako gibating kalipay. Sa dihang iya ni kong gidawat niya ang akong gugma. Salamat kay Glinda ha. Ibo na gyud kong gisugot day. Kana tungod kay nakita na ko imong kamatinud-anon sa imong gugmadandan. Og mahinaot ko nga dili ko magmahay sa kong pagsugot nimo. Uy, di na may tabo eh. Di may tabo magbahay ka, ikaw ra ang bugtong kong ikugbaon hangtod sa akong kamatayon. Gihimo, mahimo gani nga, magpakasal dito sa labing madaling panahon. Ha? Kasal? Kasalita, aron, di ka mailog lain. Sing mailog ang lain gikan ako. Ang tinuod sa cute. Gusto na sad ko nga magpatunog ka og galingon nga pamilya. Sakto naman ko sa edad. Wala sad ko inahan. Busa, sige dandan. Magpakasal ta. Magpakasal ko nimo.
Salamat na ba? Bago pagahimong uyab. Kasal na yun. Sa dukayan. Ano man, mutaw, sige, nagpamutaw mo. Pamunta din mo. Sige, pamaga. Sinugaya tawag nga. Mahilo pala yung tawag lain. Katakot yung balas na ako. May nang kasal na may... So ako naging siya, di ba? Bay. Kanang bili para pala po ng kuwan eh. Linda, bay. Ano man? Kay wa siya maliwat sa namatay ng inahan nga. Grabe ka pala away inahan na to. Pero halos tanan nila sa ato sa buhay pa siya. Oh. Iya kontra. Bro, di wait be harus ah. Harus ang kontra. Karon, iyang mama, harus ang pangontra sa mga tao na. Wa may na siya wa maliwat. Oh, mau lagi. Dako ko pasalamat ba nga dahil sa batasan sa namatay niyang naan. Nya kanano sa mga buwan na ang inyong kasala. Bay. Oh, sa sunod si Mana, maunag yun ang inyong kasal. Unsa man. Hugot ang Diyos bakos nga imong pagdesisyon nga magpakasal ka ng Linda. Batian ang pangtanahan mo tayo. Sige mo lang kagbali ka ng tupika taon. Ay, wala yung topic Ay, niya. ang ako ba nga mientras wa pa mo makasal, may panahon ka parang sibog. Tayo sa nahilog na tayo, kapuyo ang style mo tayo. Kung wa kay gustong mahimong umaga sa gilda, ay kablaka. Di man kumangayo ni mo, doon ko trabaho. Di ay. Kung mo, hala, ambi ka ng 50,000 nga ako gihatag ni mo para sa inyong kasal. Ambi na, iuli na. Ay, ewa nila bo, tay. Ni kumal lang sa kasal. Ang botong ipasabot, may nung magkasal, di na kumduhuli mo. Kasi ko itong mil gastusan na kung saan na siya, oy. Ambo ni mo dandan. Basta kay ako, di doso ko na ng among nahimo ni mong asawa. Di kulbaan ko eh. Wag yung ko panumbali nga tao na kus tatay aning iyahang pagdili yung tao ni Glinda. Kay bugos sa magyod akong desisyon nga magpakasal kang Glinda. Tuod man, miabot ang adlaw sa mong kasal, malipayon kay ko. Kay nahimo mo yun akong asawa sa Glinda. Apan, sa simana milabay human sa mong kasal, ingon ning nahitabo ay. O sabay, si Glinda nakakita bugnos tindahan lang itis. Ulaki pa pida. Si Kare ang iyang kabugno. At tuwa din siya bay, pida. Basi di mo pamata to siya. Dagang tao ron dito sa tindahan ni Itis. Kaya tuwa sila ka tumabugno. Ano ko taon? O sabay lagi awayan ha? Ato na ko bay? Balik dire, animal! Ay, pagdagan! Isog magkaka! Balik dire! Ay! Oy, ano mo taon eh? Kung sige ka dubugno ang karihan. Nasuko nga ako sa gipangalabi nga doon na siya kabit. Hanggaw, babayhana! Nga siya, tanaday! Maulit na sa ato, day! Tanaday na! Utsa? Mao na. Nakita na ko siya nga nagkuyog sila ni Bando atong usang adlaw. Nya gahapon, doon na siya dako kag chikininis ang liog. Di klaro na lang ang iyang nga kalas Bando iyan ang kabit. Klaro kaayo nga si Bando ang nagbutang sa ito yung chikinini, di ba? Kabit ko niya si Bando nga asawa ni Kayla. Kay Glida, ikawan pa kung tinuon magani ng may relasyon sila. Ay nilang paghilabutan. Ilangan mo ng problema di ha. Huwag tayo labot. Wa ba tayo labot? Pero doon na good sila yung relasyon good. O kana sa asawa ni Kukoy, si Daling, nakitaan ko sad na sa kuan ilawom sa punuan sa kahoy nga nagtuwad. Klaro kaayo nga ungo na sa Daling. Klaro kaayo na uy. Klaro kaayo nga ungo sad kanas Kukoy ungo sad na. Pusa dandan. Di na ko gusto mapaduol ka ng Kukoy ha. Pasigwatakdan kapag kaungo. Oh, dahil Glida. Mabaglinda! Oo, lagi. Tinuod lagi. Nakakita at ko nga nagtuwad siya. Porting tuwara. Busa ayaw mo kumpiyansa na babayana kay basig balbalon mo ang babayana. Ano mo day, Glinda? Ano mo day? Tomas, huy, ikaw Tomas ba, Tomas? Ano mo day, Glinda? Mabdos ng imong asawa, ayaw kumpiyansa ha? Kay kana na ba ko nung ungo? Babay na mabdos ang gusto ng balbalon. Kisa na kingunin mo nga ungo ko aganda? Ha, kisa? Uy, hala. No, alam na na siya. Huwag yun ako mahadlok anak niya. Ha, kisa rin sultan yung mga ungo ko? Ha? Kinsa? Ako mismo ang nagasaksi sa imong pagkaungo kay nakit-an ta ka dito ilawom sa kahoy nga nagtuwad ka.
Uy, pagkabugog gid ang utok nimo, oy. Uy, natural uy nga mutuwad ko kay musuong ko sa mampinsa amawa ka. Kay masuong ko ang uog ko kung mabarog ko. Doon ako'y gikuha ilam sa akong pinsa, amaw. Unya ugo na ko? Basta ungo ka. Go. Oy, among mga silingan, ay mo kumpiyan sa ining daling kay ungo ni, mubalbal ni tao. Ah, di ay ha? Ungo di ay ko, ha? Pues, ha? Ug ungo man ka ako, karon. Unahon te kag balbal, animal ka! Agay! Agay! Nagduka na hadlok ko nimo? Ha? Nagduka na hadlok ko nimo? Wa! Unsa tay? Mauna. Daleda yun dito. Sila Glinda o kanang tinsana ka asawang kukoy kay nagbugno uno dito. Kanahang dako. At may sabalang ni balay ni Pabling. Bida gini ba? Si Dali naman sige away. Diha na ka tay. Ako atos Glinda. Na-resulta na. Kaingnan sa bitaw nga kanang bayhana. Dili maayo mo'y pangasawon. Dili maayo klase sa mga babae. Iyan yung bituyuan. Hala, sige. Lupihin yun ang kabuang sa asawa mo. Lupi sini na. Agay tabangi ko, maglisod kong parang gipatid-patiran ko sa ungo, magkakupusgan din siya. Ano naman taon ka na yun? Inani, makadliwat na makasibong dahang namatay. Dali. Barong ulit. Hilo di ka. Barong di ka. Human ko mapahilot si Glinda sa iyang mga piang taong nga naangkon, human siya gibugno og patirang daling. Niadto dayon ko silang daling. Ako siya gisudyaan taon. Grabe sa nimo daling oy. Imong tinuod og bakbak ako asawa. May Ha? may pangamot gud ka gud niya. Samtang ako asawa, may buot. Oy. Sultahan talang ka dandan ha. Huwag yun na ko tinud as Glenda. Kung kay tinuod ko pa na, bali ng kalawasan ato oy. Ha, ako naman gito siyang gibugno kunuhay sa binabay lang. Nga dili ko gamito ng ako nakatuunan sa karate. Ha, iya man gipakag akong naong. Matong akong gitinuolog kuan. Ha, kuan, makmak. Way sa akong asawa bay. Uy, busa bay. Kung mulaban kasi mong asawa bay kanang kuan lang kanang putlo na tong ato pagkaamigo. Kaya aram jud ko laban sa akong asawa. Buang man ang asawa ni mo. Abi kay nakita man ko niya nga mituwad. Nga misuom ko sa amang pinsa kay doon ako ikikuha. Iyan ako gipanabi nga ungo. Ha? Busa, ang imong asawa ang badlunga. Ha? Badlunga siya. Siya ang badlunga pitulan ng batasan niya. Wali lang ko sa amo nga minghoy kaya ako nga baga. Kaya ako naman mong asawa mo isadan. Unya, paglabay pipilak adlaw, ingon ning panghitabuay. Sa kay. Mao ka na. Paulay na yun sa inyo. Kay tuwa pa dulong dito sa Pablo. Nagdag pistola. Iya ko ng pusilo. Naging masawa. Pero ano man tawag iyang pusilo si Glinda tay? Ay, nanabi ko nun sa uyab ni Pablo nga si Pablo pisot. O gibuwagan si Pablo sa iyang uyab. Human masayod nga pisot siya. Unsa? Tinuod man sa nga pisot siya. Kay nakita man ako sa nga nangihitungod sa bitana sa atong kwarto. Pisot si Pablo, oy. Unya gamay og bubo pagid ang iyaha. Ay, yung taon ni mo nga ano, ang taon, ako'y mamatay sa subisyon ni mong Glinda ka na. Nagbahay kong ikay ako nasawa. Nagbahay kong Glinda. Tungdandan. Mao niya ako problema ron. Kining halos kada adlaw lang yung magkikitang away akong asawa. Og si Pablo hinuon ang akong kadlukan kay purti mang uwawa ni Pablo nga nibawaan siya nga sa iyong uyab pisot unya gamay nya mubo ko nung iya. Iya ko pusilo na kong asawa kun iya makita. Mga wa na nako pagawas sa bahay sa Glinda. Kun kamo unsa may akong buhaton ani? Mausap pa kaning kinaya sa kong asawa. Bikino, bam, asa man ni mabasa bam. Unsa may akong buhaton kun kamoy pasultihon? Dandan.
Salamat sa mayong panahon. Salamat sa mga panalangin. Unya, ako na ikundulin sa diay sa dili pa Ate Pres, ako ikundulin sa ang mga kaliwat hindi marita taon diya sa amua sa Apiriati, namatay taon ang asawang Roger Tikil, Ate Pres, ang akong barkada taon. Oh, Kudulis thank you. nyo din ha sa tanang mga kaliwat ni Marita. Yeah. Harus ko kuno tanang silingan. Lagi, harus. Grabe harus o ka away na ito ng mga silingan. Unya si katunggingan lang sa iyang asawa nga si Glinda, buutan ko no kayo pero pagka minyo nila Ate Pres diha naman ni gawas ang ka-original nga batasan. Original yun. Oh, kanang katabian, pataka lang istorya, butang-butang, tanan hatod nga. Gipangita siya sa iyang amigo ni Kuan katong si panganlag, si pangatong nangita niya nga pusilon siya. Oh, pusilon ang iyang asawa mo na nga. Unsay ibuhaton kuno siyang asawa. Mao na na. Mausap ka taon ang batasan. Tungod sa kinaiya niya, kanang inana bitaw, doon moabot ang panahon. Masunod ba din ang kinaiya sa iyang ginikanan na Naawi. Na? Ang imo mga kinaiya, doon na ginay papariha. Di ba? Yung mga ginikanan. Ambot nga no na. Pareha sa atong naong. Oo, no, maliwat, no? Doon na Bam! inana, Ikaw, Pape. oo. Asa man, Pape? Kanaginguni mo maliwat. Ultimo gani ka ng mga tanom, mga hayop, maliwat man gani na. Bitaw. Oh, maliwat man ang batasan sa tao, maingon sila nga. Tingali, ang naong sa tao, pwede mausap, imo ipa-enhance, imo baka i-plastic surgery, pero kining batasan kuno sa tao, lisod usbon. Tinuod na, Oh, oy. kuno lang ako, ha? Ana. Oh, kuno lang ako, ha? Dili ta manghilabot gayod. Padayon ka mo ba? Oh, apan, ug ari ka ingon nga matakdan, kanang magtanom ka o kanang naitanaman Ate Pres nga ang dahon bitaw green apan ay usa ang klase iyang dahon kabang yellow o green gitawag na rin siya variegated mo nitawag sa mamligya og tanom apan kung imo nang taparon sila Variegated. ang kanang tanom bitaw kita tingali ka Kanang murag. murag kabang niya dahon Kuan, murag siya Ansa na? mura siyang naman sayang dahon. Ang usa pure nga green. Pero marong klase as tanom. Kana sila lain ang klase. Pero kung imo nang taparon, maabot ang adlaw ng ilang dahon, Pareha. magkapareha green. Pariyaan ang kuan, ma'am. Kana bitaw tilas ka ng mga ud sa, kana mga itin. Usay mo parihar mag... O kung asin mga sila, dahon, no? o ilang ipareha, ilang kabalingon, para pagpurtihar ka din sila mailaptan. Pareha sa ng mga, kanang mga tilas, bitaw ng mga ud sa dahon, kanang kahoy. Oo. Kanang mga tilas nila, di ba, papariha po? Makagulit ka sana. Ano humul-humul? Tilas. Ako lang, inarabot si kuan. Parehang kolor. Oh. Murag iluhan ko ano yung mga tilas. Naay magtanome kami stripol kaliwat maming mag-uuma, nanomig mais, tapol. Matingatog pikas uma, inigsanggi niya, na may tapol sa diyang mais, matakdan. Oh, matakdan. bitaw, matakdan. Pero kung batasan sa tao, ingon kang manakod, naagin ang kisa na Naagi, Oh. pariha ang inyong mga kinaiya. Doon na kay kinaiya nga makuha sa imong ginikanan. Oh, yun nga. Kisa na siya. Amahan, anak. Ay, liwat na. As giliwatan. Kay anak man na nimo. Yun na, no? Nanguta naman to si Gulet kung asa na to babasa sa Holy Bible. May tungod atong tinuli. Nagtagbaw pa kung kaya sa to dapit. Apan, mawalagi atong gingon nga matinuli siya og dili ni tinuli. Basta nagsunod siya sa kabubuton sa Dios, matarong ang iyang pagkasiya. Matarong ang iyang pagkinabuhi. Apan na doon na tayo paambit, no? Mahitungod sa batasan niya nga, kanap itong, gusto mo ito sa manao to silingan at the priest? Liba! Kaya ko nga itong ibuwag as uyab, kaya ihang gilibak nga, ang laki mo na, wa matuli. Katong diingon nga ungo, isang dili ungo, nakita niya karatisan man yung babani, pero niyang bunuga. Ado na tayo i-share nga to niya, no? Doong, sulti mong asawa, kung ari ka diri sa Book of Proverbs, chapter 12, verse 18, gingon diri ay, ang pagpatakag sulti makahimog lawom nga samad sama sa espada. Apan ang mga pulong nga maalamon makaalim sa mga samad. Muna ibot sa Ate Pres, no? Kay, kung magpatakag kang sulti, maghaling magkakagubot. Tinod, may pataka. May pa imong kuhaan kaysa imong punan. Kung ano mo di maayo, di ba? Ang mayo rin mong Oo, isulti. ay may pa inana kaysa imong punan, dili ra ba mao. Muna na ba tao nga, na mo tabi ang tao nga. So di siya nga, umuna na, wa ba yun kuno? Ingon siya nga, ungo na,
Wajib kayo pa mga karatisyan man dahil itong babayhana. Oo. Diperte niyang bunuga. Niya katungingon siya nangihi. Nakita niya at magtalambitana nangihi. Huwag ko na matuli. Kita ko no siya. Iyang ipanabi. Digibugan sa iyo. O ako pa nakita ato ti press. Ikaw manabi. Ikaw ati press. Iba may kang syudad. Mga bay mag-atbang na magbintana. Ikaw nakakita nga. Isa, gamay ko no. Unya dili. Wala matuli. Kung ikaw yung nakakita ito, sa mong ipanabi. Pero sa iyang asawa ka na nabi. Sa mong Manabi ko, dili, oy. Ako isel. Ako isel. Og ako'y makakita nga na ay nangihi. Niya, gamay niya matuli. Lain ako sulti ate press. Saman. Ay, kung shh, wala in another. God, mayon ka nga. Welcome, John Oh, John. Pohanes. Oh. Kung sa may mo, di nakasugar, asin na imo. Mauna. Okay ka nakakita, mga ka nga, balik tanda ko, ka, imo na tanan, imo gidatanan, anak ka. Umilag ko